pa man eh, nga gisayangan nila ni. Wala mo kabalo ba? Apa man di ay po. Kaya ba? Wala mo kabalo. Tani pa. Takbo ang tama to ani. Uy, saan mo tanong? Wala namin, upo namin, wala may dahon eh. Bisa ba namin kay para mabuhi ni. Tintahan ka lang sa mga bulak ng tawag. Ano yun? Yung tawag dahon. Ay, tama kang dahon mo. Ako. Uy, balik. Ini, kwarta na nih. Gamaya pa ko sa kuha, uy. Inita ra ba? Kuha pa juga ko. Uy, mamakalay. Wala pa niya. Dahil pa. Dahil kay Ada. Uy. Aku nih. Aku nih bang. Asik ketemuan lang nih. Selamat. Ako na lang ng paliton. Patay, masih kabalo ba dito sa dago kag tatlo. Punya mga bronze man eh. Pila man imong kuha ni? Wala mo 50 rin. Duha lang siya 5. Sige na 5. Kita ra gyud ni kay wa man ko ganan taon ano. Sige kay tawa ko na oh. Bungkat kay na. Wala ko man sina. Pagpastaan pa man kuha ni. Sige. Kita na lang. Bukingan pa man ako. No. Ya, selamat kayo na. Salamat. Ya, tuto ko. Sige. Hindi ko mamaya na bagay. Doon sila halos. Salamat ha. Sige. Kwarta. Kwarta salata. Ini tao eh. Hoy dong, asa man ka? Pirti mang inita. Namakal ka? Gandala magagsako. Wala ay. Ako rin yung hatag sa kami ko ba? Mamakal po. May lang makalugang siya panginabuhian. Doon kaya kayo to. Uy, wa man lagi kay chinilas lagi. Pirti biyang inita. Tama ko ko'y tiguang laagian sa unahan. Nya wala sa sinilas ba? Ako na lang gihatag akong sinilas kay looy baya siya ba? Sigula po sa ikwarta ikapalit. Uy, sige wow ka. May tubig dire. Sama na yung tubig niya. Dumoy ra lagi. Kapobre. Why distill diha? Parehas ako ila Rubik ba o ila intong kay ganahan ko ato kay lamay tog lasa. Dumoy nga. Pagsakit maguwa akong tiya na nagod. Kalibangaon ko ana ba? Wa magud maanad ko kay di magusugod si daddy o si mami mag-inom ko ana. Oh, dito bigo. Pobre hapon ninyo eh. Wala baso nga butilya ana. Arti hapon pi, dami ang birahan. Basig gutom ka, may kanon na. Taon. Nya, unsa may sudan? Gulay ra lagi. Kapobre. Why litson diha? Katong gikan nila dun ang dalis ba? Kay lami kay tuglasa. Wala lagi. Pobre manggod ni.
Paningkamot pud mo. Aron mo asinso. Kay ingon ni Mayor, basta magkugi, may agi. Taga-asa man juday ka. Makakita nang dos andanas diya sa highway kanang daghag imburnal dagko og haloblak. Mo na yamong balay. Nilayas lang ko dito kay dili man ko ka agwanta dito sa balay kay aircon man nya. Dili ko gusto mamuti. Gilayasan ako si Yaya. Asa day imong mamagpaparon? Akong mami ug daddy nasa US. Wala dire. Mauling dato day kaayo. Watong plastic dito ka, katong tinigom na to. Ihatag na to sa iya. Oh, na plastic ko. Idungag ni. Plastic. Pila ra may halin na 5. Mayon tatog bronze og aluminum. Kay dako-dakog halin. Adto na ko oy. Mga pobre man day mo diha. Gusto mo trabaho? Unsa man? Mamakal! What's up, Carmenians? So yes guys, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among video! O sa wala pa naka-follow, please follow on FB page Carmen Dab. O sa mong YouTube channel, Carmen Dab Turbines. And shout out kay mi sa among kay Angelito Bagon Rodriguez. Shout out, balik na Carmen. Shout out. Loverly Gulani Almanin Sarayuna from Tubod, Carmen. Kaya Mukat Vlog. Ronan Dikito. Kay Yangson Gumimba Malvin na Maglasang Bugasan. Mers Baladhay. Kay Nathan Yamko Bato-Bato San Isidro. Kay Charity Aquino Baeng. Yes! Kay Melvin Pianar Martision Dayuha from Carmen. Lindis Big Shop! Kay Ord Sabal Gilan, shoutout Albastro family. Kay Joan Kamamura o kay Jonathan Manaig, shoutout Og nyo sing- tanan. Yeah, Dahoya family sa Carmen. Shout out dia guys sa inyo ha. Set out! Balutan Fish 1 o Fish 2! Og shoutout po rin ko sa mga namaligya diya sa kanang elementary sa Kamiling. No, napa-shoutout sila. Hi! Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching! Next vlog! Mwah!